o naka-eskwela akong mga anak. Gumikan nining katunggan, gawas nga manalipod kini kanato. Batok sa kusog nga hangin ug balod. Nahimong abunda ang atong mga isda, mga takla ug ubang matang sa mga pagkaon. Mag-usa ug mag-uban, tabangan ta ang atong kaugalingon, ampingan ang atong katunggan, kay gasa kini sa kahigtasan. Walay gutom sa bagong Pilipinas. Talagsaon nga mag-abo ang mga duwindi, mga diwata ug mga sirena dinhi sa Enchanting Bukilat Cave. Gikan sa lungsod sa Tudela, among dad-on dinhi sa Pasigalbo sa Subo, ang contingent number 8, Katunggan Festival. Salamat sa grasya nga among nadawat, imo kaming gipangga ug may abundang isda. Atong pangitaon si Punyot, asa kato sa napadpad. Hala, perti ra ba kusuga sa unos? Tara, pangitaon nato siya. Tara. Asa si Punyo, asa si Punyo, asa si Punyo. Tungod sa kadako ug kalapad sa katunggan, ika nasagop ug naluwas. Ania karon sa dapit, diin makita nimo ang kanindot ug kahayag sa palibot. Sa mga langgam ug kinhason, itluganan sa mga isda.